Moaumento og kapin sa piso kada litro ang mga produktong petrolyo sugod ugmang adlaw. Mao nga karon pa lang, taas na ang linya sa mga gustong magpatubil. Ano ang report ni Nico Sereno? Mabatiagan na usab sa mga motorista ang laing hugna sa pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Gipahibaw sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau nga musaka og 1.90 ang matag litro sa gasolina, 1.20 sab sa krudo, samtang 1.50 matag litro sa kerosene. Adunay mga fuel retailers nga mopatuman niini ugma Marso 3 sa alas 6 sa buntag, samtang ang ubang retailers sa alas 4:01 sa hapon. Subay niini, taas na ang linya sa mga sakyanan sa gasoline station sa barangay Subang Dako, Mandaue nga naabtan namo kaganihang buntag. Sagol ang mga sakyanan nga buot magpatubil. Sagad ni pa full tank na lang daan. Labi na tungod sa nahitabo sa Middle East na balaka sila nga mas mutaas pagyud ang presyo sa produktong petrolyo. Sa kumpanya po di sir. Pero mahal di karo ang gasolina tungod sa katong gubat ba. Mahal. Ayun na lang nga Full tank. Kay sige kung anya ni mamahal na gud ni. Israel ug Iran. So, mas maayo na lang magpatubil daan, sir. Maayo gyud. Kay Nya balik ko niyang hapon kay para makasave tug gamay. Okay. Okay. Okay, imo paaboton ugma. Wa na, dako na tag mabayad. Matud sa taga-gasoline station, gikan pa sayo kaganihang buntag, daghan na ang nagpatubil. Tungod sa katonggira dito sa Middle East, then ini kaugma, increase pod mi ugma. Ganina pang pagkadlawon, hantod ni ini kaugma sad. Kay nagpanik tungod sa kanang gira ba, maadlok. Daghan na nagpagasolina. Usa kining trailer truck nga dala ni JR sa misigurong makapa-full tank ng daan karon pa lang. Dihang naabtan namo, kapina sa 9,000 pesos ang balor sa ilang napakarga. Wa pa gyud na puno ang tangke. Kadungog ka nga na igupat mo sa kwan. Dito Vitulis. Simple ka na sir, apekto mo gyud ano. TikTok yapon Siguro yun. Ang inyo na lang, pakuha na lang yun karga na lang. Karga. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.